salvation to everyone that believeth, to the Jew first and also to the Greek. Let's pray. Our Heavenly Father, we thank you so much, O God, sa Sunday School. What a great, great teaching, O Lord. Thank you, ni Pastor Tuper, ngayon mo siyang gigamit. Thank you, Lord, sa song leader. Thank you, Lord, sa mga Sunday School teachers. Lord, salamat sa choir, sa special numbers, sa offerings. O aniya kami Ginoo, magapaminaw sa imong pulong. Lord, I pray that you will bless me and use me, O Father. Ang imong ngalan mahimaya, Ginoo, nga among masabta na mo, Gyud, O God, ang imong pulong. Tanan akong ipangayo, in Jesus' name I pray, Amen. Please be seated. Now, si Apostle Paul, wala niya gikaulaw ang maayong balita. Kaya mao kini ang gahom sa Dios sa pagluwas sa tanan nga nagatuo niini. Now, Christian, listen to me. A church should not a church should focus in the preaching and teaching of the gospel. Walay kapuslanan usa ka iglesia nga dili ang iyang focus mao ang pagmantala sa maayong balita. Because it is the power of God to save to everyone who believe in it. Ang tanan nga mutuo niini, aduna siya ay chance o mao kani paagi sa Dios nga siya maluwas. Now, dunay upat ka dakong butang atong makita in this text about the gospel. Now, dunay upat ka dakong butang nga atong makita in this text about the gospel. Una, agi-review na to, the praise of the gospel. Ang pagdaig sa maayong balita. Paul was not ashamed of the gospel of Christ. Some of the believers, some Christians, some of us, even myself, sometimes, I am afraid to share the gospel. Apan maigson ko sa Ginoo, dapat dili kita maulaw, dili kita mahadlok sa pagsugilon sa maayong balita. Kay mao kini gahom sa Dios sa pagluwas sa tao. Now, Paul, he was not ashamed to preach the gospel. Na saved ta because we heard the gospel. Og mituo ta nga si Jesus Christ muluwas, usa ka mangluluwas. God will bless those people who are willing to sacrifice for the sake of the gospel. Nakapangutana na ba mo after you get saved, nganong napata sa kalibutan? Nganong wala pata gikuha sa Ginoo? Why? Because God wants you na magamit ka pa sa Ginoo sa pagmantala sa maayong balita. Now, ang katuyuan sa Ginoo, nganong wala pa tagikuha sa Ginoo? Kay gusto sa Diyos, naapatan ini ang kalibutana, ang katuyuan sa Diyos that why we have a church here because of the gospel. Kay ang gitanaw sa Ginoo, ngaunta, daghan pa ang maluwas. And that's one of the reason ngano si Kristo wala pa siya mabalik. E dili siya gusto nga dunay usa nga malaglag. Gusto niya nga mga tao makakabot sa kapasayloanan sa ilang mga sala ug dunay magsulti kanila sa maayong balita. Well, if you are willing to sacrifice, if you are willing to give para sa pagwali sa maayong balita, ang Diyos magapanalangin siya sa atong kinabuhi. Now in Mark chapter 8 verse 35, for whosoever will save his life shall lose it. For whosoever shall lose his life for the sake and the gospels. If you're willing to lose your life, or you're willing to lose something because of the gospel, ikaw hinoon makabato niini. Dagan sa mga tao, they don't want to serve God because hadlok sila, nga basing makalisod-lisod sila. Aban maigson ko sa Ginoo, if you are willing to lose something for the sake of the gospel, mabalihin noon. Kundi ang Diyos hinoon, magapanalangin nimo sa daghang mga butang ihatag diha sa Ginoo nimo. The number two, the person of the gospel. Now, Jesus is the key of the gospel. Ang gospel nagahisgot na mahitungod kang Kristo nga say bugtong maluluwas sa atong kalag. Pinaagi sa atong pagtuo o pagdawat ganiya nga atong maluluwas. There is no gospel apart from Jesus Christ. Mga tao, dili sila makaingon, well, nagdalami sa maayong balita, pero ang ilang itudlo ang makaluwas pinaagi sa paghimog
Maayo, that's not a gospel. That's another gospel. That's a false gospel. Ang gospel, wala na maghisgot, may tungod kang Mary, the mother of Jesus, nga mao'y makaluwas. Wala maghisgot, mahitungod sa mga santos nga mao'y makaluwas. Ang gospel naghisgot na Jesus Christ is the only Savior that we have. Og daghan sa mga tao karon, although they believe Christ, pero ang ilang gituhaan nga makaluwas nila, ang ilang mayong binuhatan, maigsoon ko sa Ginoo, dili ka na mo resulta og kaluwasan sa ilang kalag. Now what is the gospel? Ang gospel mao ang pagkamatay ni Kristo tungod sa atong mga sala, gilubong siya og nabanaw siya after 3 days, showing that he become victorious. Nabanaw siya after 3 days. Nga naman, ayang ipakita nga nahimo ang usa siya kamanadaog og siya makahimo sa pagluwas sa atong kalag. The short meaning of the gospel is Jesus saves. Si Kristo muluwas. Any doctrine of any denomination nga nagtudlo nga ang paagi sa kaluwasan dili pinaagi sa pagtuo ni Kristo, they are teaching a wrong gospel. It will not result nga to sa tinuod nga kaluwasan sa kalag sa tao. Faith and works is wrong gospel. Through good works maluwas ang tao, pagpabautismo or others, that's a false gospel. Now, ginahan lang ko duha ka mga kwandre. Well, Brad, please come. Brother Jason, please come. Hurry up. Now, usa mo lingkod sa akong left and right. Mutindog. I'm sorry, mutindog. Well, waliw gina. Dere usa. Well, I want to give this illustration so that inyong masabdan what is a true gospel and another gospel. Sometimes, ang atong huna-huna nga murag okay lang na siya. Now, just for example, what's your name? Huh? James. Requin James? Okay, si Jason o si James. Now, for example, si Jason, ang iyang gituan nga kaluwasan by faith ni Jesus Christ. And then nagtuo siya, maghimo siya maayo because gidawat na niya si Christ. Dapat tuhuan niya ayang tumanon ang gisugo ni Christ. Tumanon niya ang usa gisulti sa Bible because he is a Christian. O manubag sa si Ginoo, God will chastise him. Kung dili siya muhimo sa gisugo sa Ginoo. But ang iyang kaluwasan, he believed that he got saved pinaagi lamang sa pagtuo. Why labot ang maayong binuhatan? Mo ba na imong pagto? Now, si James, siya, nagtuo siya gyapon ni Christ. Pero ang iyang pagtuo nga si Christ, it is enough, ayang gihimo sa cross, dapat muhimo siya maayo. Sa ato pa, faith plus good works. Sabta niya? Siya, naghimo na siya maayo, aron maluwas siya. Pero ang iyang pagtuo nga ang makaluwas, pagtuhuan niya si Christ, ug mahimo siyang maayo. And this one, nagtuo siya ni Jesus Christ alone, ang iyang pagtuo nga ang makaluwas si Kristo, kay mo'y gisulti sa Biblia. I can show you many verses in the Bible, Ephesians chapter 2, verse 8 and 9, nga ang kaluwasan, that's only by faith. Dili na atong gihimo, uni gihimo na ni Kristo, o gitanyag na to as a gift, ang atong trabaho, pagdawat lang niini. Sama ka na to, ang atong gidawat si Jesus Christ, nga atong maluluwas, because Jesus Christ, iyang gi-offer ang eternal life nga naa kaniya, nga iyang gihimo dito sa cross. Pero pareha silang duha, nagtuo ni Christ, They are using the same Bibles. But siya, nagtuo siya nga si Kristo makaluwas, naghimo siya maayo, wala siya magbisyo nga naman, nagtuo siya nga, kastiguhon siya sa Ginoo because he is a child of God. And Brother James, nagtuo siya, for example, nga ang makaluwas si Kristo o ang iyang maayong binuhatan. Nasabdan ba ninyo? Wala'y kalainan nila, right? Wala. Naghimog maayo, nagtuo ni Kristo. Kung saan, naghimog maayo, nagtuo ni Kristo. Ang kalainan lang, ang ilang pagtuo,
ng doktrina nila sa kaluwasan. Now, I will not judge. Atong i-judge ang Bible. Dire ang Bible mo i-judge nila. Now, atong basahon in Galatians chapter 5, verse number 4. Galatians chapter 5, verse number 4. What the Bible says about that doctrine? Christ is become no effect unto you. Whosoever of you are justified by the law. Si Christ, dili siya mo effect. Ang saving power ni Christ, because he believed that ma-justified siya, mahinluan siya sa iyang sala, mamatarong siya, pinaagi sa pagtuman sa kasuguan. You are fallen from grace. In other words, nahulog siya. Nataktak siya. So I believe in all of my heart, all religion nga nagtudlo nga ang pagtuo ni Kristo o ang paghimog maayo ang makaluwas, that's not a church of Christ. It is a false doctrine. Another verse in the Bible, in Matthew chapter 7, Matthew chapter 7, it's very clear. In Matthew chapter 7, verse 21, akong basahon, Matthew 7, 21, not everyone that saith unto me, Lord, Lord, shall enter into the kingdom of heaven. Nagtawag sila sa ngalan sa Diyos, pero di sila makasulod sa langit. But he that doeth the will of my Father which in heaven, that doeth of the Father which in heaven. Now, in other words, kung ato nang makita diri sa John, mauni kabubuton sa amahan, nga din o paagi sa amahan, nga unsaon ang tao maluwas, mao ang pagtuo. Now, who sent Jesus Christ? Sa who sent me? God the Father, right? Ingon siya sa John chapter 6, verse 40. And this is the will of him that sent me, that's the Father, that everyone which saith the Son and believeth on him may have everlasting life. The other word, the will of the Father, do it the will of the Father, it means that's the way of the Father. Ngaon saon ang tao maluwas. O, gingon si Jesus, not everyone that saith unto me, Lord, Lord, shall enter into the kingdom of heaven, but he that do it the will of the Father. Ako nagibasa John chapter 6, verse 40, unsay kabuton sa mahan, ang tanan nga muto kang Christ maluwas. That's only a way of the Father nga masave ang tao. There's no other way. And then, ingon siya, my Father which in heaven, many will say to me in that day, Lord, Lord, have we not prophesied in thy name? And in thy name have cast out devils? And in thy name done many wonderful works? Siya, Lord, naan nami, nakaabot nami, pasudla nami sa langit, naggamit tungod sa imong ala, nakapagula mig mga yawa, tungod sa imong ala, nakahimo mig mga daghang mga milagro, mga daghang mga butang among nahimo. But in verse 23, Jesus said, and then I will propitiate unto you, never knew you, depart from me, work of iniquity. Now the question is, why they are not saved? And Jesus Christ said, pahawa kamong mamumuha tug dautan. When you preach a false gospel, that's iniquity. Ang mga tao nga nagwali sa maayong mingon sila, nagwali sila sa mayong balita, pero ang ilang kaluwasan, faith, and works, that's a false gospel. That's not a church of God. Get out from the church and serve God. Ingon ang Ginoo, come out among them and be separate. Amen? Well, thank you. Dagan salamat, Brother Jason, Brother James. Na maigsoon ko sa Ginoo, I want to focus about this teaching because maybe some of us, makaingon tapariya raman, Pastor. When you listen in the television today, nagtanaw ka, o niya magunahuna ka, o kanindot nga mo tudlo niya, ang una ni mong pangutana, kung kanang nagtudlo, luwas ka na siya. If he's not, dili na siya, gikan sa Diyos, is a worker of iniquity. Nga naman, Satan will use that person, nga ang mga tao, maybe they will transfer another religion, but actually, the same, they are not saved. Now, number three, the power of the gospel.
Nganong importante nganyo masabtan ang maayong balita, nga si Kristo ang maluwa ang maluluwas, dili ang maayong binuhatan ang makaluwas nato, dili ang reliyon nga makaluwas nato. Dili ang pagtuman sa napulo kasugo ang makaluwas nato. One of our members natuwa sa gawas, he gave me a message sa messenger, ngon si pastor please call to my cousin kay naa siya sa hospital karon, na sa cancer, luya na siya, and then she did not told me unsa reliyon sa mga tao, but siyempre gihatag niya ang telephone number, then I tried to call, and then itubag ang iyang another nga cousin dito sa hospital, and siya, pastor, luya na siya kayo, napailaila ko niya. Tingin ko, pwede ba nga ibutang lang ninyo ang cellphone sa iyang dalungan? And I start talking to him. And then I advise him to follow me in a sinner's prayer. Pero nabati na ako, murag hesitant kayo atong nagkakuan niya. And then, ang atong member rin ko siya, tungod pastor, kay member, maguna sila sa Seventh Adventist. Aba, magsoon ko sa Ginoo. Any religion, walay reliyon nga makaluwas. Only the Lord Jesus Christ. And we need to preach the gospel. Why? Because people, they are blinded by Satan. Ang ilang ituhuan, ang ilang simbahan mo'y makaluwas. Ang ilang reliyon mo'y makaluwas. No, only the Lord Jesus Christ. That's my prayer to this church. Dili ang akong personality may makita sa mga tao. Someday, kuhaon ko sa Ginoo. Someday, lahi na ang magpastor din eh. But I want that our center of this church is the preaching of the gospel. Why? Because that's the reason why Jesus Christ, He suffered so much because of the gospel. We need to teach the gospel. We need to preach the gospel. Ang atong ipadako, nining atong simbahan, si Jesus Christ, kay siya mo'y mangluluwas. The power of the gospel, the power of God, and to salvation. The word power is the word from which we get out of English word dynamite. Sa una, ang ilang nakita, ang grabe yung power. It's only dynamite. But today, we have nuclear power. It's more than that. 100,000 times. But in their times, paggamit nila nining a word, ang ilan ilan, that power is from the word dynamite. Two things about this great power. Una, it is a divine power, the power of God. That's not our power, but it is the power of God. It is a divine power, not human power. Wala tayong labot sa kaluwasan. Our responsibility is to believe in Jesus. That's all. Pastor, grabe man siya ka makasasala, maluwas dahil siya. Yes! Walay sala, nga di mapasaylo sa Ginoo. That's a divine power. Kita di ta kapasaylo, grabe nga sala. That's a human nature. But Jesus Christ, but God has the has a power to forgive all of our sins. Pastor, maluwas siya, grabe man siya ka makasasala. Yes! Because it's a divine power. We don't understand why God can forgive even a very, very cruel sinners ang Diyos makapasaylo siya. Don't you know na ang writer sa Romans, ingon siya, siya ang pinaka-cheap sinners, siya ang pinaka-dako ang makasasala? Because he killed many, many Christian na nagsunod sa Ginoo, ang iyang trabaho, mao ang pagpatay sa mga Kristiyano. And he do it kaya nagtuo siya nga makapahimaya siya sa Ginoo. Dagan sa mga tao, they are persecuting us. Kung pwede pala ang ilatang pat yun, because nagtuo sila nga by doing that, nangalagad sila sa Ginoo. Right? That's what Apostle Paul said before siya nahimong apostolate sa Diyos. So daghan sa mga thousand ngayon na anak karon. And then, it is a divine power of God. The gospel is divine power, not a human power. Salvation requires tremendous power to save a sinner from his sin. Walay makasasala ang adili maluwas sa Diyos.
kung saliga niya si Kristo nga iyang bugtong of personal nga manuluwas, 100%, 100% assurance that person maluwas siya. Because this is a divine power. Only the divine power of God ang makaluwas sa atong kalag. Good work has no divine power to save us. Mary, the mother of Jesus, has no divine power to save us, but only Jesus has a divine power to save her, to save us from hell. And then, walay lain nga makaluwas sa atong kalag, only the name of Jesus. Amen? In Romans, Acts chapter 15, verse 11, but we believe that through the grace of the Lord Jesus Christ, we shall save even as thee. Si Kristo ang gahom sa Diyos sa pagluwas kanato. In Romans 10:9, that if thou shalt confess with thy mouth the Lord Jesus, imong isugid sa imong bagba nga si Kristo, imong maluluwas, imong siyang dawaton, imong siyang isugid, imong siyang pasudlon sa imong kinabuhi, and shall believe in thy heart that God raised him from the dead, thou shalt be saved. Kung imong saligan si Kristo sa kinasingkasong, imong siyang tawgon nga maluluwas nimo, ikaw maluwas. And 1 Timothy chapter 1, verse 15, this is faithful saying, mo'y kasaligan nga kinisya. Makasalig ka sa Ginoo, and worthy of all acceptation that Christ Jesus came unto this world to save sinners. Ingon si Paul, of whom I am chief. Kita nga mga tao, no? Usahay, dilita mo angkon nga grabe ang atong mga sala. Pero si Paul, yang ingon, ako mo'y labaw makasasala. And then kini nga pulong kasaligan nga si Kristo mingani siya ng pagluwas sa mga tao sa tibuok kalibutan. I exon ko si Ginoo, that's our privilege today. Na mahimutang part sa pag-support sa mga missionaries. O God will bless us more sa diyang magpagamit sa Ginoo that we are willing to sacrifice for the sake of mission. We need to share the gospel and we need to help sa atong mga missionaries para magkapadayon sila sa pagwali sa maayong balita. Because someday, our time is very short. So una, murag bag-o pa ko nga 12 ang akong edad. Aron, 56, hapit ako, upat na lang, masaysinta na. Kung sabi ko sa akong asawa, dahil ayaw bagit paguna. May mahadlok na ba kuway kuyog. I cannot imagine kung ako na lang usas sa kwarto. Ingon si Jima, mag-minya o gisiguro ka. Ayaw ipangutana si Brother Ryoko, mingon siya, sa una, diligid siya. Karon mingon na siya, di lang tamangante. Na mag-exon ko sa Ginoo, but while we are here in this world, we need to be used by God because of the gospel. You have life today. God, gigamit pa, naang gibutang pa ka sa Ginoo, nga naa pa ka na kay trabaho, na kay kwarta, na kay kinabuhi. You can still walk and you can still makasulti pa ka. Why? Because of the gospel. Because someday, that opportunity, mawala na nato kung kuwao na to sa Ginoo. But today, monay atong pasalamatan sa Ginoo nga magamit pa ito sa Ginoo sa pagsugilon sa maayong balita because that's the purpose of God. The gospel is all about Jesus who has divine power to save every person who believe the gospel. O sa magtanaw ito sa tao, may ngunta, ako ninsultihan, mura digini siya mo to, you are wrong. Because it is not you who convict the sinner. It is the work of the Holy Spirit. O sa yung tao, magtanaw ta, isog kayo, musag di gini maluwas. Pero inigsulti ni mo, yan mo makita nga unsa ang balaan ng Espiritu mo convict sa tao. O sa ito, ay nung takani, luwas gini, kaya dagway ani, murag uki kay maluwas. Muno'y dili mo to, right? Una sa kapasto, ningon siya, kining tawhana ng atong sung leader sa una, ako ning giwitnisan, wag yung kumutuo nga musimba ni. Kaya pagdawat, there's no emotion. Pag dawat sa Ginoo. Oh, dawat. Murag wala lang. Ngayon niya, simba ka sa Sunday. Niato sa simbahan, o hantod, nabautismuhan siya, o nangalagad sa Ginoo.
Bisag nga akong giwitnisan, nga akong gisiran, grabe ang luha, pero wa gyud mo pakapadayon pagsunod sa Ginoo. Sometimes we judge a person, kaniya mo silingan, murag di ni maluwas. No, you are wrong. Who knows nga siya nangita sa kamatuoran, and the Holy Spirit nagtrabaho sa iyang kasing-kasing. Christian, when a person got saved, ayaw pa guno na ang ikaw nagluwas niya. It is not your work. It's the work of God. Sometimes mga church tap, mga Bible student o mga Kristiyano, sabi sa ako ng bunga, ako na maiksun ko sa Ginoo, maulaw ta sa Ginoo. It is the fruit of God. Intawa, wa unta ka maluwas karon kung wala pa ko. No, you are wrong. God can use any person. And then it is a delivering power unto salvation. The power will save from damnation. Apostle Paul warned the false teachers of the word of God who preaches the wrong gospel. Nganong pawalihon ta sa Ginoo, ngano man kay dunay nagdala sa sayop nga mayong balita. Importante kitay makauna sa pagwali sa sakto nga mayong balita. Apostle Paul warned as the false teacher of the word of God to preaches the wrong gospel. 2 Corinthians chapter 11 verse 13. For such a false apostles, deceitful of workers, transforming themselves into apostles of Christ, and no marvels, for Satan himself is transformed into the angel of light. Therefore is no great things in his ministers, also he transformed as the minister of righteousness, whose aim shall according to the words. Whose aim is according to the words. Ang katapusan sa ilang wali. They preach Christ. They preach another doctrine that's similar to our doctrine. But the end of their preaching, ang kamakaluwas, is their good works. Right? When you try to ask any religion, bisag unsa ang ilang gisulti, lain-lain ang ilan ay Diyos, si Kristo, tao, ang usa, si Kristo, gamay. Pero ang katapusan yun sa ilang teaching, ang makaluwas, ang good works. It is not a gospel. It is a false gospel. It is another gospel. O sa Apostle Pablo, nag-warm na ito. Nga doon ay mga false apostles, deceitful workers transforming themselves into the apostle of Christ, and marvel Satan himself transformed into the angel of light that belong to Satan. Why? Because they preach another gospel. Even themselves, nagtuo sila, nga iyag sila sa Ginoo. Now, letter B, it is a delivering power unto salvation. The power will save the sinner from damnation. Handugo ni Jesus Christ na nagahong paghinlo kanato sa tanan natong mga sala. Our sins in the past, present, and the future, His blood has the power to cleanse us if we believed and accept Him as Lord and Savior. Kuwa pa ka maluwas, dawat na si Jesus Christ ngayon mo maluluwas. Call Him and said, Lord, please come to my heart and save me. In 1 John chapter 1, verse 7, but if we walk in the light, that He is in the light, we have fellowship one with another, and the blood of Christ, His Son, cleanseth us from all sin. Ayan dugo, dunay gahom nga mohinlo sa atong mga sala. Ang Diyos nasuko siya pag-ayo sa sala. Mahupay lang iyang sala kung iyang makita ang dugo nga nagsakripisyo o para bayad sa maong sala. When God the Father saw the blood of Christ, ngayon mong gidawat si Kristo, nahupay ang iyong sala, nahinluan ang nahupay ang imong ang nahupay ang kasuko sa Diyos sa imong sala, og nahinluan ka sa imong sala, and now you have a place in heaven. Not because kay baptist ka, not because you have good works, but because of Christ who cleanses from all our sin. It is a delivering power. Ang iyang dugo mao'y mohinlo sa atong sala. The gospel has power to change people's lives as payment of our sin if we believe in Him. I don't know what kind of life I have today. Uwa na ko gidawat si Jesus Christ. Ang gospel dunay gahom sa pag-usab sa kinabuhi sa tao. Ang tinuod nga naluwas, ang tinuod nga dunay Kristo, dunay kausaban sa iyang kinabuhi. Number 4, the people for the gospel. Everyone that believed, to the Jew first and also to the Greek.
bisan kinsa nga nagtuo mituo sa mayong balita, makaangkon siya sa kaluwasan sa iyang kalag. Greek means Gentile. We are Gentile. If you are not a Jew, you are a Gentile. If you are not a Jew, pastor, sa manang Hudyo, mao kaning nagpuyo sa mga tao kaliwatan ni Jacob, mga tuwa sa Israel. But not all people in Israel are Jew. Dunay mga American Jew tuwa sa America, but kaliwatan sila ni Jacob. Now, if you are not Jew, you are a Gentile. We are Gentiles. The gospel to everyone, Paul said, both to the Jew and the Gentile. Amayong balita, giwali ito from Jerusalem, giwali sa Judea, Samaria, and then nakabot sila sa Europe, nakabot sila sa America, and nakabot sila sa Pilipinas. Thank God sa atong American missionary, he came to the Philippines to preach the gospel. Amen. One man, dako ang iyang kahimuan sa iyang kinabuhi, when he preached the gospel, do not preach about yourself, do not preach about your church, but preach about the gospel. Well, my son, kung sige, no, someday, ang akong pag-ampo na si church, magpabilin siya. Pahala na mausab o lain-lain o kuhaon na ito sa Ginoo. Unsay may tabo, my son, kung sige, no, we need the gospel, atong ma-preserve, ang atong doktrina, nga si Kristo, may mangluluwas. Amen. God wants us to share the gospel to help our missionaries for the sake of the gospel. The gospel must be preached into the whole world. Let us use all our resources, our strength, for the sake of the gospel. The reason why God is blessing us, we have extra money, I believe God wants you to use it for the sake of the gospel. If you're willing to sacrifice for the sake of the gospel, God will bless you more. Ang mga tao, dili sila maluwas kung dili sila mutuo sa maayong balita. Na si Kristo may mangluluwas. Dili ang ilang good works, dili ang ilang reliyon. They will believe that Christ is the only Savior. Apan ang saon nila pagtuo kung wala'y musulti nila. In Romans chapter 10, verse 14, how then shall they call on Him in whom they have not believed? And how they shall believe in Him of whom they shall not hear? And how they shall not hear without a preacher? Christian, our neighbors, they need to hear the gospel. Your loved ones, they need to hear the gospel. And all the people in this world, na kinahanglan sila nga makadungog sa maayong balita. Without the gospel, dili sila makabaton sa kinabuhing dayon. And the gospel gihatag sa Ginoo kanato. And our responsibility na maong maayong balita atong mawali sa atong lugar o makatabang ta sa atong mga misyonaryo aron makapadayon sila sa pagwali sa tibuok kalibutan. I always say that our church, we gave so much because of the gospel. Labaw pa sa atong gigasto din yan, atong ipadala sa mga missionaries. Why? Because I believe it is very important. I lost my purpose as a pastor. I lost this purpose, this church, yung ginaasig, gibutang sa Ginoo, we don't be used by God in supporting missionaries. I know, Christian, we are in the hard times, but God is great and powerful. He can bless us more even in times of trials. Manindugta, let's pray. Our Heavenly Father, we thank you so much, O God. Na among nadunggan ang imong pulong, Lord, I pray that you will bless this message. Na among masabdan, you know what is the importance of the gospel? Not all people are preaching, bringing the Bible. They preach the true gospel. But plenty of them, O God, they preach a wrong doctrine. Lord, tabangin mga Kristuhan that we understand the importance of sharing the gospel like Apostle Paul, willing to die for the sake of the gospel. Lord, kung doon na paywa maluwas karon, I pray nga sila mo dawat ya kanimo. Lord, help, bless the invitation. In Jesus' name I pray. Remain standing, no one is looking around. While the piano will play, bear is so play.
o amo kang bisita karon o unsa nagsimba na ka. But you know, nga wa pa ka masay, Pastor, ingunana, day ang kaluwasan by faith only. Nagtuo ko, Pastor, ang pagpasimba mo'y makaluwas. Karon I realize nga wa pa giday ko masay. Now I give you the opportunity. Kinsa mo dawat sa Ginoo, ipataas sa yung tunga kamot, Pastor, gusto na ko dawaton si Kristo, nga akong maluluwas karon. Just raise your right hand. Amen. Amen. Doon ay usa. Ado na ba ikaduha? Ibutang lang na yun. Umani mong pataas. Ado na ba ikaduha? Okay. Katong nagpataas, paliog, silently, sunod din nga pag-ampo, nga akong paghimoon karon. Kini nga pag-ampo, magitawag ganing sinner's prayer. Bisang wala ka magpataas sa imong kamot, pero you want to accept the Lord Jesus Christ as your Lord and Savior, you can also follow this prayer. If you want to be saved, nga akong paghimoon karon, please follow this prayer. Lord Jesus, salamat sa imong pagpakamatay sa cross. Pasaylua ako sa akong mga sala. Ako kang tuhuan karon. Ako kang dawaton nga akong bugtong o personal nga maluluwas. Please come to my heart and save me. Remain standing. No one is looking around. Christian, if God speak to your heart, you have a burden ngayon mong loved ones masave. Nagamit nun ka sa Ginoo to share the gospel. Will you come to the altar and pray? But while coming to the altar, please do not tie spacing in the altar. Please come. Pastor, I na-discourage ko sa akong pagkakristuhanon. Christian, there is no time today about discouragement. Today is the right time that we must be bold, have boldness to share the gospel. Our life has no meaning kung dili tayo magpagamit sa Ginoo sa pagsugilon sa maayong balita. Our Heavenly Father, we thank you so much, O God. Thank you, Lord, for the person who used by you, God, that you told us about the gospel and we get saved. Lord, thank you for the souls nga naluwas karon. Salamat, Ginoo, sa mga Kristuhan. They came forward, they prayed, Lord, I don't know what is in their heart, but Lord, speak to them. Continue, O God. Lord, bless their heart. Bless this desire, O Lord, to share the gospel. Lord, I pray that this church continue to give us boldness as a church of God sa pagsugilon sa maayong balita. Nga dili namo pagahunahunaon, Ginoo, ang among personal nga pagkatao, but Lord, ang among hunahunaon that we can share the gospel until the time nga imo mingkuhaon ug mobalik ka, Ginoo. In Jesus' name I pray, amen.